The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Galatians 2:20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Romans 8:14-18, 24-25. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the Spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God, and if children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ, if indeed we suffer with him, that we may also be glorified together. For I consider that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. For we were saved in this hope. But hope that is seen is not hope. For why does one still hope for what he sees? But if we hope for what we do not see, we eagerly wait for it with perseverance. 2 Timothy 4:7-8. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusis tong kaugalingon, kung na napapakita mga sala diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagkamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, as our SOP, we have to use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtotoo, ang imong buhaton mo ang imong paggamit sa imong kabubuton. Your free will, aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hino magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw na imong gidugang sa among pagpahimulos. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya, imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapitan na sa makausapa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong nga mao lamang ang kalanon sa among kalag. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers o mga igsoon diha ni Kristo, fellow believers, welcome na usab kaniyong tanan ini nga atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya kita magadupot gihapon ikaduhang adlaw nato kini karon sa pagtuki bahin ining doktrina, the great power experiment. Una sa tanan agi og review kanimo. Ang buot pasabot nining great power experiment mao ang eksperimento sa pagsulay sa dakong gahom. Okay? Una sa tanan, mangutan ko nimo pag-usab unsa may buot pasabot sa eksperimento. Well, it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. Now, timan na nato ang kining pag-eksperimento labing manungdanon kini sa atong pag-eskwela in our schooling. Now, this experiment, of course, gibahin kini sa duha, lecture and laboratory. So, ang doktrina nga atong gisugdan kagahapon sa paghisgot also uses experiment. Apan sa doktrina, dunay duha nga classified o clarified two power experiments ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo o power experiment sa panahon sa simbahan. So, atong aron ato gyud maklaro gikinahanglan kining maong pag-eksperimento. Without making an experiment or making this clear, dili kita makasabot sa mga doktrina. Again, the experiment is the tangible result of a policy nga kini matuod gyud. Kay diha sa divine decrees, mga dekrito sa Dios, iya na ning nasayran tanan. That's going to happen in the history of man. Mo na iyang foreknowledge. So when we say great power experiment, nasabta nato nga ang Dios totally knows everything that's going to happen. Basta? Okay, so karon atong ipadayon kining atong pagtuki bahin niini. Adto kita magsugod karon sa atong gihunungan kagahapon where we stopped. Naghisgot magita bahin sa pagpresentar na ni Ginoong Jesucristo sa iyang credential ingon nga Mesiyas. Apan mo manlagi siya dawata sa iyang kaugalingong mga katawhan. He was rejected by the Jews, his own people. So, after their rejection, human nila siya isalikway. Si Ginoong Jesucristo miusab sa iyang tunada, and instead iyang introduce karon ang mystery doctrine sa panahon simbahan. Kini nga itong gipangtunan karon mao ni ang mga mystery doctrine. Apan ang atong Ginoong Jesucristo diha sa Mateo 24:25, siya nagahisgot na bahin sa tribulation o sa millennium. Now, okay. By the way, agi og review unsa man tong 8 ka mga ganghaan sa divine dynasty. Doon ay 8. Okay, agi kini og kanang paglabas sa atong panungduman. Of course, ang una nining ganghaan gitawag kini og power gate. Ang ikaduha mo ni gingon og basic Christian modus operandi. Okay, unya ikatulo mao ang enforce and genuine humility, producing objectivity and teachability. Okay, mao na gate 4.
Unya ang gate 5 mao na kini ang of course kadtong gate 4, that is perception, metabolization, and application sa pulong sa Dios. Ang ikalima mo ni ang cognitive self-confidence, personal love for God the Father. Mo na gate 5. Ang gate 6, well of course ato lang ning lakbitan agi og review. Ang gate 6 is spiritual autonomy or cognitive independence, impersonal love. Ang gate 7, ang magtutuo nakapasar na siya nining gitawag natog momentum test. Pila man ka momentum test? 8 pod. Okay? So karon human sa ikapitong ganghaan, 7th gate, adto na ta sa gate number 8, which is spiritual maturity, the winner's gate. Okay, so ato lang nang lakbitan just to refresh our mind. Now, si Ginoong Jesucristo, mi sukol gid siya, he resisted sin and evil. So, tungod kay he was able to resist sin and evil, he remained sure diha sa iyang prototype divine dynasty. Wa gyud siya mugawas. He remained perfect sa iyang pagkamapaubsanon. That is why he who believes in him shall have everlasting life. John 3:36. Busa, ang buhat sa atong Ginoong Jesucristo dito sa cross, igo na, was sufficient. Man's work cannot and can never add sa buhat ni Ginoong Jesucristo. Wala, dili na kana madugang sa unsa nay nabuhat ni Ginoong Jesucristo, what he has done at the cross. So, unsa may gisulti diyan sa Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kunya diha pud sa Titus 3:5, not of works can one be saved. Dili pinagi sa mga binuhatan. Ang mga binuhatan resulta lamang sa imong unsa kaluwasan o sa imong pagtubo. So, maninang John 3:36, ako lang igutlo di padugay, ang atong Ginoong Jesucristo, buhi siya when he completed his mission. Sa iyang pagbungat o tetelestai, it is finished. Ang atong Ginoong Jesucristo namatay makaduha dito sa cross, physical o spiritual. He judicially was separated from God the Father, judicially, tungod kay namatay siya sa alang sa atong sala. For 3 hours, dito bitay siya dito sa cross. His physical death was unique. Tanagsaon na yun. Miingon gani siya, no one can take away my life but me. Wa gyud makatangtang o makalaksi sa akong kinabuhi kundi ako ra. Now, ang gitawag og substitutionary death sa atong Ginoong Jesucristo mao toy the greatest factor in the great power experiment sa iyang hypostatic union. Mao kadto higayuna nga siya gihukman gumikan sa atong mga sala. He bore practically every sins of every person pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Now, sa iyang unang pag-anhi, First Advent, si Ginoong Jesucristo misugod sa iyang sangyaw o pagsabwag bahin sa gingharian. Pinagi niya itong iyang Sermon on the Mount. Inomdom ka? That's in Matthew 5, the Beatitudes. Naghisgot ka na.
Apan ang mga Hudiyo, negatibo yun. Og ilag yung salikway siya. Og tungod ni ang atong Ginoong Jesucristo, miusab, He changed the proclamation of the kingdom to the church now. Then, followed by tribulation. Tungod kay ang mga Hudiyo mi salikway man kaniya, ang atong Ginoong Jesucristo mi postpone iyang giuktaba hinunta ang gingharian. Now, dito sa taliwa na sa libro ni Mateo, ang atong Ginoong Jesucristo miusab sa iyang tunada. He started to talk about the church. Now, nainom ka ba sa operational divine dynasty? Sa atong kabahin kani, operational. Ang iyahan ni Ginoong Jesucristo sa una niyang pag-anion sa mga matang sa divine dynasty nga iyang gipuyan. Prototype. Di ba niya na? Ang iyahan ni Ginoong Jesucristo sa iyang first advent, gitawag kadtong iyang divine dynasty o prototype. Kini karong atong panahon sa simbahan, kining atong gipahimuslan nga divine dynasty gitawag kini ron og operational. Kini for the church age believers. Okay? Now ako lang ning gipanglakbitan kini mga doktrina nga atong gipang tun-ana. Nainumdum ka ba niya itong napulo ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran, the 10 problem-solving devices? Numdum ka ba? Operation RFFGDPIHPO. Nakalimot ka na. Una nini, rebound. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Sunod, faith rest drill. Sunod, grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Ang sunod, personal love for God the Father. Ang sunod, impersonal love for all mankind. Sunod, perfect happiness. Sharing the happiness of God. Nga ang ikasiyam, personal sense of destiny. O ang ikanapulo, occupation with the Lord Jesus Christ. Now, ang rebound, wa na magkinahanglan sa Ginoong Jesucristo, did not need it because He was permanently inside His prototype divine sphere. Basta naa ka sa sud sa divine sphere, wag yung kay sala. Dili yung ka magkasala. Well, of course, tungod sa daghang mga mosuway ka nato, of course, sa momentum test, ang nag-una yun ini nga itong old signature din, natay puruhan nga mahigawas kay nga naman. It's a matter of choice gihapon, but natay puruhan tungod kay naaman tayo kinaiyang magkasasala. Si Ginoong Jesucristo wala man. See? So, si Ginoong Jesucristo wala makinahanglan sa 1 John 1:9 no rebound. Kinito man siya permanently sod sa prototype niya nga divine sphere. Kita, of course, no, dili kay kita, alang kang Ginoong Jesucristo, kining ikanapulo ni ining 10 problem solving device, this was not useful kang Ginoong Jesucristo tungod kay He Himself was perfect. Kasabot ka? So, si Ginoong Jesucristo raman ang perfect member of sa kaliwatan sa tao. See? He is the only member, perfect member of mankind. Now, sa inumdumi kining doktrina sa hypostatic union. Also remember the doctrine of kenosis. Now, unsay gi mando sa pulong sa Dios des Efesios 5:1. Review gyapon kini. Ephesians 5:1 says, "Be imitators of God." Unsa man nimo pagkama
awaton, pagkamaawaton, imitators of God, sound man. Now, of course, kitang mga magtotoo always face our volition, atong kabubuton, di ba? Mauna nga, manungdanon yung pag-ayo kining atong kabubuton. You see, all of life is decision making. Kana prinsipyo. All of life, tanan sa atong pagkinabuhi, decision making. We can decide either to be spiritual or to be carnal. Gusto? It's a matter of choice. Now, tungod kay niya man ta karon sa post-canon era. Sabot. Post-canon era, panahon nga diin humana ang pulong sa Dios, ang Biblia. Kaniadto gitawag ini og pre-canon era. So, wa pa mahuman ang Biblia. Wa pa makumplito. Now, ayaw usab kalimti ang tulo ka mga harianong titulo ni Ginoong Jesucristo. The royal titles of our Lord Jesus Christ. Una nini, Son of God. Ikaduha, Son of David. Ikatulo, King of Kings and Lord of Lords. That is why kitang mga magtotoo niining panahon sa simbahan, mga sakop na kita sa rianong panimalay sa Dios. Tungod kay we are the Lord Jesus Christ subjects. Mga sakop, ginsakupan kita sa iyang gingharian. We are subjects in His kingdom. Now, kining great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, mahuman kini sa pagkabanhaw na ni Ginoong Jesucristo. It will terminate at our Lord Jesus Christ's resurrection. Kining great power experiment of the church age, mahuman kini at the church rapture. Pagsakgaw na sa simbahan. Okay? Paminaw. Ang gahom sa Dios can only be learned pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Okay, ato ginang i-emphasize ang atong pagtuon sa pulong sa Dios dili tinapaw dili kay sa ganahan lang gikinahanglan nga kinibuhaton adlaw-adlaw sama sa atong pagkaog luto kanon adlaw-adlaw. Sa man ito pagkabuhi, kung dili kita mukaon. Mao sa mga itong kalag. Ang kalanon sa itong kalag, mao ra ang pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Now, kinsa tuod ang nagadumala sa kasaysayan karon? Who is controlling history? It's our Lord Jesus Christ. Siya. He controls history. Ang imong kinabuhi, akong kinabuhi, kinuptan ni Ginoong Jesucristo karon nga anak na kita sa Dios. Now that we are God's children, we are a member of the royal family of God. Harianong panimalay sa Dios. Nganong harianon man? Tungod lagi kay si Ginoong Jesucristo, hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Kita gi-set apart na paglain na kita. Bag-o na kitang mga binuhat, new species. You no longer are under the law. Dili na kita ubos sa balaod. Balaod ba ni Moises? No. So, don't say, well, it's okay as long as I follow the Ten Commandments. I don't need salvation. Sayop na. I believe I can be saved by following the Ten Commandments and I am a good person. Sayop. Kinasayupan. That's wrong. Nga naman. Tungod kay unsa. Diha sa episo 2, 8, 9. Ako nasang
Kutloon. We have been saved by grace through faith. Okay? We have been saved by grace through faith. Pinagi sa pagtuo. That not of yourselves. It's a gift of God. Not of works. Lest anyone should boast. So, mao na nga. Well, balik ragutan niya itong Old Testament. Israel, yung Israel, ang mga Hudyo, had specialized priesthood. Ubos kini sa tribe of Levites. Now, ang simbahan, nagdiin kita, nahisakop karon, the church has universal priesthood. Ang Israel had only specialized priesthood. In the church age, kinsa man ang mga saserdote, mga pari, kinsa man. Ang tanang mga magtutuo are priests. Ayaw nagkalimti. Now, dito sa daang pakigsaan, ang mga pari, mga saserdote sa Israel were of the Levitical tribe of Levi. Apan kita karon ining panahon sa simbahan, ang tanang mga magtutuo are priests. In the Old Testament, gitawag ang plano sa Dios og ritual plan of God. They look forward to the cross by faith. Mao tong mga Old Testament. Kung sila naluwas, pinagi silang pagtutok yun. Forward to the cross by faith. Kita karon ini atong bagong pakigsaad in the New Testament, ang tawag sa plano sa Dios, protocol, plan of God. Now we look backward to the cross by faith. Kasabot ka? Now, kini protocol. Okay. Kamong mga bag-o pa, unsa may buot pasabot sa protocol? Well, tubag, it is rules, sumbaran. Nag-una nga sundunon. Mao na protocol. Now, both Israel and the church are elected, of course. What do you mean by election? Unsa may buot pasabot? If you were a Jew, you are elected. Racial species ka na. Now, if you are a believer, you are elected. Related to a new species, bagong binuhat. Mao na diferensya tali sa Israel ug sa simbahan. See? But the Jews, mao ang pinili mga katawhan. That's forever. Hangtod naman na. But when we talk about election, the election now is true in the church. Election of new species nga mao ang simbahan. Ikaw ug ako nga magtutuo niining panahon simbahan. Kita ang simbahan. So we can see how fabulous and amazing kining great power experiment nga giandam sa Dios alang kanato niining panahon sa simbahan. You see, it was the great power experiment nga ang atong Ginoong Jesucristo nakakabot gyud sa iyang tumong. That made him able to reach his goal, to fulfill God the Father's plan for his life. Now, sa dihang na banhaw ang atong Ginoong Jesucristo, yung misaka sa langit, o nagalingkod sa tuong kamot samahan, iyang gibilin kining great power experiment nganhi sa simbahan. At the same time, he promised to send the Holy Spirit down to us, church age believers. Ni ang Espiritu Santo gihatag nga ni kanato og niya sa atong lawas. Nagapuyo. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? The very power nga nagabanhaw kang Jesucristo mao kini ang sama nga gahom that will resurrect magabanhaw
sa simbahan atol sa pagsakgaw, the rapture. Now, tali sa resurrection of the Lord Jesus Christ, now between the resurrection of our Lord Jesus Christ and the resurrection of the church, mao ang greatest power in the whole universe. Unsa man ni na greatest power? Ang pagka-omnipotente sa Dios nga Amahan, pagka-omnipotente sa Dios nga Anak, ug ang pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo. That's the greatest power in the whole universe. So ako malikon, in the Old Testament, ang plano sa Dios gitawag og ritual plan of God. Karon, in the New Testament, it is already protocol plan of God. So, unsa to ibot pasabot sa protocol? Imo naman niya nga itong gisunod. Tubag, it is standard rules. Okay. Unsa man yung description ini ning protocol? A right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way, labaw na nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao na description sa standard rules niining protocol. Kasabot na ka? Okay. Now, balik ta niya itong bahin sa eleksyon. Pagpili. Ang pagpili, election, started with Abraham. God elected a new chosen people of God. Mao to gitawag og racial species. Then, dinhi sa simbahan, election happened. Okay? Karon, it's related to a new species, new creature. Now, dito sa daang pakigsaan, si Ginoong Hesukristo was in the form of the Shekinah glory. Now, sa diha nga si Ginoong Hesukristo became incarnate, nahimong unod, because he became flesh. Okay? Siya gitawag og Shekinah glory. Now, in the New Testament, bagong pakigsaan, ang Shekinah glory anaa sa sulod sa matag magtotoo. Sabta niya, right after our Lord's resurrection, nipuyo na ang Shekinah glory sa matag magtotoo. So, paminaw, the Shekinah glory is in us. Dinhi kanatong mga sakop sa simbahan, church age believers, tanan. Apan paminaw, ang gahom ni ining Shekinah glory cannot be experienced, dili kini masinati, without the believers taking in the mind of Christ. Kung ang usa ka magtutuo, walay ganaway, interes, negatibo man lagi siya, ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili niya masinati kining gahom sa Shekinah glory. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Una-una ni Ginoong Kristo, hinumdumi nga in the Old Testament, the Jews on their way to the promised land, sa ilang travel na, nga paingon ngadto sa yuta, sa saad, nagbagutbot. Bagutbutan man gyud sila ngadto. They were complaining, they were bitching. They did not use the faith rest drill. So, unsa man, giunsa man sila sa Dios. They were punished. Kanang disiplina. Ang uban kanila gipamaak sa mga bitin. So, mao to nga mimando ang Dios kang Moises nga mohimo siya og symbol of snake. And
ibutang kini sa usa ka pole, tukon, okay? So ibutang kini sa tukon, and whoever just look at it will be healed, will be saved. You see? Maura to. Igwa lang sila mututok niya itong maong simbolo sa bitin. Nga butang dito sa tukon. Nga bisag kinsala mutanaw niya ito, mututok niya ito. Maayo siya. Mas maluwas. Na unsa may analogy niini. Unsa may kaamgid. Faith alone in Christ alone and you will be saved. Kita nimo? Mao kadto ang pagtandi. Dinhi sa atong simbahan nga panahon. Dinhi sa panahon sa simbahan, I mean. Ang tanang mga magtotoo, mga bag-o ng mga binuhat. A new creature. A new species. Karon, bisag kinsang tao nga motuo kang Ginoong Jesucristo, mahimo siya nga simbahan. He may be a Jew or from any race. You see? Walay racial distinction ini. Dag ka ba, maputi ka ba, maitom ka ba, maabuhon ka ba, unsay mong kolor. Or any race. Irregardless. Bisag kinsang tao nga motuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluwas, mahimo siyang simbahan. Ini nga itong panahon, in our time in which we live, in our time and age, unsa man ang kaluwasan, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Inumdum ka ba niya itong tetragrammaton nga Yahweh? Kadto ra bang pulong nga Yahweh? Dili ra ba ito ma-pronounce? Paglitok. Yes, dili ito malitok. Dito sa daang pagigsaan. Unsa may gisulti sa Dios. I am who I am. Now, dito sa daang pagigsaan, once people believed in the Lord Jesus Christ, muhimo sila sa ilang mga ritual. Basta? Mao to'y shadow Christology. Itawag na. When they sinned, they did rituals. Mao ra to'y ilang mga buluhaton, mga tulumanon. Today, we simply close our eyes and name our sins. Mao na rebound. Kita nimo unsa ang pagkasayon niya na. Igura ka mo piyong sa imong mga mataw, imong hinganlan, imong admitihan, imong hinganlan ragot. Okay, so rebound. Salvation today is by faith alone in Christ alone. Ayaw na nagkalimti. Ang tanang mga magtotoo, gihatagan og spiritual gift. Tanan. Wag you exempted. Tanang mga magtotoo had been given a spiritual gift together. Uban pagyud sa kapatan ka mga butang nga iyang nadawat sa panahon sa iyang pagkaluwas. Now, unsa may tuyo sa spiritual gift? Doon. Tubag for us to use, execute. But we can only use it as we continue to advance spiritually. Hindi mo magamit kung dili ka mo unsa. Mo sibog sunahan mo, advance sa imong spiritual life. You see? Dili gyapon. It is only when akong balikon. Let me rephrase that. It is only we, kitara, who can discover our spiritual gift. Ato ning madiskubrihan, atong alinggatan sa diha nga kita nagatubo diya sa pulong sa Dios. We can only discover it when we are continuously growing in doctrine. Apan kun wa kay pagtubo,
wa ka may gana, then dili nimo ni malingatan. Again, kining great power experiment is only true. Tinuod lamang kini atol sa unang anhi ni Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan ug atol niining atong panahon sa simbahan. Okay? During the period of the Jews, ang mga espirituhanong mga gasa limitado sa pipila ka mga magtotoo. Dinhi sa atong panahon sa simbahan, ang matag magtotoo gihatagan niining spiritual gift. Sa akong bahin, gihatagan ako sa Dios, Espiritu Santo, nining gasa sa pagsangyaw. The gift of evangelism. Mao ni atong kanang execute ato kining pahimuslan kining gasa sa Dios sa pagsangyaw, pagsabuag sa kamatuoran, pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. That is my gift. So ang matang magtotoo yatagan sa Dios Espiritu Santo og spiritual gift. But it is tragic that so many churches today think that believers can reach spiritual growth kung sila nag-aalagad kunuhay sa ministry or outreach, mao man ang ilang gitutukan. Tragic kayo. Subo gid palandungon. It is spiritual growth first before Christian service. Totoo kina. Ayaw ginakalimti. Kinahanglan magtubo una sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Pinagi sa atong pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Spiritual growth first. Ayaw pagkadaki ka ng pag-alagad. Kay wa na kapuslanan kung wa ka magtubo. Kasabot ka. So, ang magtutuo, kinahanglan nga kaabot gyud siya sa iyang spiritual adulthood before devoting to Christian service. Sabtagi na. No one in Israel, age of the Jews, had the 10 problem-solving devices. Wa sila. Gitara nga mga magtutuo nining panahon sa simbahan. Just imagine how a big privilege, great privilege nga itong ipahimuslan. We have learned that the church age believer has so many equal privileges and opportunities as compared to Israel. You see? Ang mga Hudiyo were going around the wilderness. Naglibot-libot sila sa kamingawan, sod sa pila ka tuig. Kapatan katuig, complaining, bitching, murmuring, moaning, bagot-bot. You see? Mo nagingon nila arit-itan, sana bagot-butan. Now, kita ang mga sakop nining panahon sa simbahan, we have more emphasis on the individual privileges and opportunities. Ang pagbautismo sa Espiritu Santo makes this era unique. Talagsaon. Mao nang ato ni paghisgutag dugang ugma kining mga pagka-unique, pagkatalagsaon nining atong era, nining panahon sa simbahan. Ayaw saypa ang pagsunod nini sa sumpay nato, paghisgot nini ugma. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya kayong tanan nga among nakatunan gikan sa imong pagtudlo kanamo pinagi sa Espiritu Santo. Salamat. Nining grasya nga Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik uma din niya kami makapadayon sa among pagtuki, paghisgot, bahin ining great power experiment. Anong kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa mga Kristohanong pagkinabuhi. Hangtod makabot ginamo ang spiritual adulthood o makakabot kami
Yan ang ang espirituhanong pagkahamtong nga diyan na kami katakos sa paghigugma kanimo, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagkinabuhi. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.